Kuyawan na kong dulaan oy, naa na jud ko'y bantay sa balay, naa na ko'y iro oh. Cute jud kay kong iro. Daw. Duka man nignaw nga ni kong iro oy. Si breed ani niya gamay man kayo. Sikso. Ah, siksik na suksok. Ah, mao na ni sikso na ni. Nganong gamay man nagipalit papa sa ko abay? Di siguro ko niya pinangga ba pakapin ra man siguro ni sa Red Horse. Oh, dumpol pa jud kamot. Uy, sakto na na si William mo nagdula. Tuon ako, wait. Yam! Unsa man na imong dulaan niya? Mamaak man na. Mamaak jud ni kong iro o makita siya murag bukog. Eh, pili mo kubog-kugod ka dula man ko nimo. Ay tama di magdula man ni terno dali lingkod dinhi. Di dula na tayam. Dula ta, sige, sige. Ako, iro ako. Uy, sa man na imo ha? Ambot dun sa ni mura magdurimon pula. Dulimon pula, dakuha pong mata ni uy. Gani no. Si pangalan ni mo ani niya? Kuan lang si Robert. Red Raymond. Red Raymond. Ah. Ah, sige, kani kisam daw ni. Si Kinsana, daw, tanawa daw ko sa naong. Kana. Sa maniyam, iro iring. Mura pud milo. Tanan namang guna mil all breed na nairo na siya ha. Ni kuyawa ni nga dulaan no, all breed na day ni. Kuyaw kay naman na si batiri. Eh, kuyawa na sa iro day no na batiri. Karon lang ang bata ka. Ipatulog ta ka sa balay pero ning laag jud ka. Di nagdili mo gawas kay perting inita ting katulog rong panahon na. Asa ka to naglaroy-laroy? Ay sos! Naara di diha kauban si William. Karon lang jud ka. Ano imo man kong gilatos anak day ko nimo? Dili nag-anak pero kamo man kauban. Nganong ning gawas ka? Dula lang gani mi. Ipatulog ta ka. Apo naman god. Hapon mag para mo tubo gani kano. Tanawar ko do pwede ka naligo. Wa pa ka naligo. Pangitan ni daang mil oy liwat ba kasi mong papa? Unsa? Unsay pangit? Pabunal ka usap? Atik lang ang dulaan ni Mila ba pangit? Taruna bitaw. Pangit kay mo anak sa kuha dulaan pa oh. Ay si Konti pakapin ra dito sa simi. Awa lagi naman ko ni pinangga. Ikaw ba? Ay siglaag kay pati inita. Imbis masugo ka sa balay, di na lang takasugo nimo kay naka diriya. Sa may suko ni mo be. Sugo na lang mil, pasugo na lang. Pagpalit ito kwan. What? Sulmyok. Sulmyoks ay giubo ka kol. Mao gani no. Sulmyoks daw. Sige, pag umanga mo palit ha, magdula mi ha. Oh, pagdula mo pagkahuman kay di na init. Sige, sige. na to dadaan. Trayam ta. Sulmyoks. Sulmyoks na. Samyak, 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 samyak. Sulmyok. Iskot ni mga bata ni asa namang sulmyok ang gisugo sila ha? Ang ubo perti ng gaya. Napalit naman nato tong gisugo si mong papa. Makadula na taon niya. Asa man asa man na diya? Na diri. Wala na okay na. Oh, tara, Dula ta. Oh, tara. Pag umana to, dula na ta. Sige, tara. Dugaya po nila naabot ay katulay ang tutunlan. Oh, ah, nanya. Salamat abot na mo. Napalit na siya. Asa man di? Tula kayo. Tara. Ha. Unsa man eh? Mao man ay magisugo sa mga ganya, sunlok. Unsay sunrocks? Sulmyok. Ay, di na pwede itambal sa ubo kol. Pwede ra na siguro na pa. Oh, pwede. Ug kamo mo inom. Tagalan na! Stilan mo mga bata panugoon. Ikaw Mila, ikaw gimupatay sa kuwaba. Stilan ka anaka ka. Balik na kag balay unya kay budal-budalan ta jud ka.